Hi guys! Good morning Philippines! Good morning world! So karon guys, sayo minang mata. Di man sayo po doon. Lasay sa nakapin. Medyo sayo na para na mo kay ando ang ating mata na mo kay alas 9. Alas 9 miting mata gyud. So karon ang mata namin guys, mapukaw na ng mga bata na namakod na, namilanguha, namilo das lang hidaanan. Dili sila natug sa amo ang sala, new sala char. So ni mata mi kay birthday ni Amore. Happy birthday to you. Birthday ni Amore karon, so kinahanglan mo uli sa buoy kay para ko na mapalitan sa cake ni Papa. So, uli ni karon sa buhay guys, and ako i-vlog ang birthday ni mi Amor. Kung sa isang handa o kung sa imong mga panghitabo karon sa birthday mi Amor, uli na mo sa buhay. So, ugma pa may mo balik diri sa Dawis kay ato na lang may matog kay para dili hasol nga madto nya. Para masulit pud ang adlaw nga na didto ba adto sa may matog karong injang gabi. So, mao to nya. So nag-ready na may mo nang ipamilot na nila, nag-ready na sila sa unang hatod kay di man mi kaigo sa motor kung kaming tanan didisog hatod. So kaduha naghatod, so sila sa ang unang hatod yan kami sunod. So ako mong ako mong i-update later guys kung sa mga pangitabo. So ready na si Judah, nagmasa siya ang gidani ang gamba. Si Gigi, dala si Gigi nagmas na ko dagbag. Bag na ni mama guys. Ano niya na po diri si Miamor. Padong na sila og operating room kay mag-opera na sila kanding. Gibas. Ina si Maika dire ready po sa iyang duwaan. Wala ko na siya imas kitabunan niya ang baba. Mas niya. Mas. Kay mita sa tagmas ari guys. Okay, si Maika way mas. Tara. Dali mo May. May, nalili mo mami may mas si Maika ni mami. Iya lagi ko na. Magmas po sa Maika kay maibog man sila nang mas isang mga maguwang. Okay, so padong na sila, mulakaw guys. Bye. Padong na sila mulakaw guys. Mga evacuate, nag-evacuate. May kadayapel pa kamay. Di, sila sa una. Sila sa una, then last namin ni Jared. Atang tanawon guys kung sa burma sa motor trailing tayo. Gada, si may sakyanan. Kaya ana siya mo sakay enja. Okay. So thrilling mo niya mong sakyanan guys, katong dakua, habal-habal. Si Mia mo wala pa nag-sink in siya una-una nga mo. Kinuktok pa. Okay, wag niya. Sige na Mia mo, sakay na mo. Okay, handa ang mga seatbelt. Okay. Si Maika may nasa una kasi siya may kuan. Timbre. Ikaw, Miamor. Nagbong na mga gatas, ha? Kagbungo ng gatas, Sibog pa di. Ay, patumoy. Bugat kuyatan basta sa tumoy mamulingkod. Mana. Okay, bye, Amping.
karon sa Buoy. Karon kami na balik ni Miliang da may ka. Hi Mai. Jared, hi. Drive. So, update naman ako guys kung sa mga panghitabo karon. Ako kaya akong helmet. Later. So guys, kabot na das balay dara sa mi amor oh. Dara si Gigi da. Hi Gigi. Tanong video. Dara si Juda. Dara si Bajam. Hi Jam. Hi. Dara mo mama nga lipstick na. Bukasan na siya padung. So ako ra mo i-update niya kung sa mga panitabo kay pa yung pamahaw. Mahaw sa mi. Namahaw na mo de? Ana. Sa daan. Talong. Talong. Ginuko di mo talong. See you later. So guys, kami karon naka ayos na ko. Char nakaayos. So nagprepare mi karon kay mudong mi karon sa Tagbilaran kay mamalit mi og pang birthday ni Amore. Charot. Ito, mabaligya pa mi nagputhaw ka para nami kapalit og pang birthday ni Amore. So ang mga bata, bilin lang kami kadto ni Mama Mulakaw. Anja si Koan, si Jared og si Maika to gilipat ng dandan to na tundan og si Jared og si Maika ana ilipat na niya palit og makaon kay para di makakita ang Mulakaw ko. Na diri mga bata ay bilin. So, kita ta Tagbilaran guys. Ako i-vlog ang amang pagdong sa Tagbilaran. See you later. Muna ganat lang mo. Ching! So, dara ang among putaw guys. Bugat. Mga upat ka kilo siguro na eh. Kabugat. Ano si mama? Padong na may datos. Kalsada. Okay. Mga tao sa kianan. Kaya kayo mga puruma naman pero maligya dahil butaw. Ay, puro sila. My God. Ingat kayo guys. Sa inita dire. So namin dire sa kalsada guys. Gawat o sa kianan. Nasa mother. Dara nga mong puthaw and face shield wala yung ligtas. Asan ka din? Tugon ka. Pwede ito. Tabako nila. Ayo. So kami dire sa baligyanan nagputhaw kami. Ano sa baligyanan nagputhaw sa tira. Wah, ada mana? Atur ratu teh. Itu pangan kapan? Dara ba dia? Dara mama. Oh, di ba? Upat ka kilo. Upat ka kilo. Ayo, ayan na siya. Ah, kabot ang upat ka kilo. Hey, 29. So, 780 lang nahalin guys. Amo ang putahaw. Oh, 780.
Washing your hands Sale ang often Watson. are easy but effective habits that help prevent the spread of the coronavirus. Watson's brand got you covered without Nagbodong sa Watson. bath and